Mabulukon og sadya ang pagpahigayon sa Lechoneros Encuentros 3 baguhay lamang ubos sa administrasyon ni Mayor Rolando Clarix Uy, isip kabahin sa mga kalihukan sa kasaulugan sa ika-75th Charter Day sa Cagayan de Oro. Mukabat 23 ka mga lechoneros ning syudad ang misalmot sa Lechon Festival nga gipasiugdahan sa City Veterinary Office, inabagan sa BMEG, San Miguel Foods Corporation, Globe ug United Lechoneros of Cagayan de Oro City Association Incorporated. Ang mga midaog sa maong kalihukan ug giila nga CDO's Lechonero King 2025 mao ang Mias and Nenen Lechon House nga kadawat og premyo nga 30,000 ug dugang 3,000 gikan sa Globe. Nakuha sa John Ray's Lechon House ang ikaduhang dapit uban ang premyo nga 20,000 ug dugang 2,000 gikan usab sa Globe. Samtang ang Ramona Lechon House mao ang nakakuha sa ikatulong dapit nga adunay premyo nga 10,000 ug dugang 1,000 gikan sa Globe. Nakadawat og 3,000 ang 20 ka mga partisipante nga wala napili isip consolation prize ug nakadawat usab ang matanan partisipante ug usa ka sako nga BMEG feeds. Sa iyang mensahe gipasalamatan ni Mayor Clarix ang mga lechoneros nga misalmot sa maong kalihukan ug tungod sa kalipay iyang gipalit ang 23 ka mga lechon ug gipakaon sa mga tawo nga misaksi sa maong kalihukan. Gipasalamatan usab niya ang mga sponsors nga misuporta sa kalihukan sa syudad, hinungdan nga nagmalampuson kini. Mipaabot usab sa iyang pasalamat si City Veterinarian Dr. Helen Antacandong kang Mayor Clarix sa makanunayon nga pagsuporta sa kalihukan sa City Vet ug sa tanang mga sponsors. Maayo man diay nga naay lechonero kada kasumaran sa atong lakbayan, hinaot karong umaabot nga kapistahan. Hinahanglan, dili lang ang mga lechonero sa Cagayan kundi sa tibuok Mindanao. Sa tibuok Mindanao, muna ako ipahibalo sa tourism na magkahin mo og usa ka adlaw ni ining maong programa. Natanan na ilado nga lechonero sa Mindanao, kinahanglan mo ang higod din aron makapakilaw sila o dugang ko kasayuran na anaan niya ay dagang maayong lechonero din sa atong pulo sa Mindanao. Gawa sa cash prizes ang mga mananaog usab ang morepresenta sa laraw sa Mindanao Wide Lechon Festival karong umaabot nga piyesta sa Cagayan bulan sa Agosto. Kini si Maridel Salapang alang sa City Hall News Updates.